Yo, what's up? May gabi sa inyo nga mga gano. Pag-last na mong vlog ni tatay, kay nanguha may kahoy. So karon, ipakita na ko sa inyo ha ang kuan. Sugnuran ako sa mong ikuha nga kahoy. So pag-last pag ginato nga pala, kita man naman mo sa katong first step sa mong negosyo, pagtunghag mais. So karon, mao na ni kaduha nga step. Magkuan ta, magkuan na siya ang process na sa pagbuhat og pinto. So gabi pa lang daan, magasilhard na ka, mag-upak na ka sa mais. So karon nag-ayog mas tatay sa basket. So ikaw niya ipakita na ko sa inyo ang saan pag-upak sa mais, no. So mao na ni siya mga ga. Ano niyo siya pag upak mga ga, dapat careful kay mo, balag mo ang pingi. Yan siya gan, hinay ka kay height kini kaning sanggot ay. Tapos lang mo siya, hinani ang porma. Dinig human imo na siyang isegregate ganing mga mais. Kaning pakpak mo na siya iputos. Kana mga magamit ilahin mo sa mga di magamit kana na siya ikaw niya ilabay na siya, pwede na ipakaon sa baka tayo, no? Pakaon sa baka kung di sa mga hayop. So, pakitaan ta mo sa mga pagpanit ha, sample ha. Ay siya nga plaster ka na sa plaster sa tayo papatay ko blurred mo suga. Dapat hinayon mo nga di siya magisi. Kaya magisi, labay. Eh. So, inatuon siya mga gano. Ikaw man upang magmais, mag-upak ka sunod, muna siya sunod nga step. Then ikahuman, ikaw niya kadlaw, ipakita na ko sa inyo ang sumpay. So karon dili sa kutob kay mag-upak ng tiwas alas 10 sa gabi niya. Duka-duka na, yan na pa may order mga alas 5 mag-deliver pa ko. Ug makamata ko sa iyo. Kawa ko tayo. Nya atom di ko mutug sigbo no. So maningwata makamata ta sa iyo mga ga nya. Kuan, kanang kita-kita tanyog balik ko niya ako ato ni para itong video. So ayaw gawa diha mga ga, padayon og tanaw. So sinaot ko nga makamata ko sa iyo para magkakita pa tayo ninyo. So amo sa nang dibason diri mga ga. See you in the tomorrow morning. Karon mga gano kay nana ko diri sa among kuan, tambayanan. So wa tay suga diri kay burnout. Wa tay suga gid diri tinuod. So ari sa kumtog diri no kay kuan. Medyo hot-hot pa sa mong mansion, mentag mulog-luag na tupuhon og kwarta ta. Yo, may kadlawon mga ga, alas 2 kadlawon. Nakaabot pa kita sa kan. Sunod nga step mo siya, sunod nga step mga ga. Bagihon ng mga mais. Sige. So, muna siya itawag og bagi mga ga, no? Ikaw man mo upak, imo siyang bagihon. Ikaw man na magaling na tapadong. Sa timing kayo, nakamata kita. Abot pa kita. Pero mga ga, kay si tatay no, naglakaw na siya. So ito siyang antuan ito, pakita ito sa paggaling. Kay, man, para makakita yun mo saon ba. Excuse me sa mga nilabahan niya, no? O pa mabilo. Apa sa dito? So, niyo na lang ako ulit katatay mga gano kay init yung tubig kay gutom ko. So, inatuon siya pagaling no. Karon nga puan nga nanay advancement og technology nanay mga kuan mga tao diri. Gamit lang electricity para magaling ang mais. Sa una kay manual din na siya. Magtutuyo ka kadlawon dako. Dili kay alas 2 ra ka mamata sa una, alas 12 gid usahay. Kay basta labi nagsayo ang order. So, ano siya. Kita tahu niya yung timpla. Oh, di ara mga ga, nagtimpla sa bus tatay no. Parang ginaling ay. Saon na kay kuan na siya. Hapit na usa ka oras sa ginaling karon. Kuan na lang, mga 20 minutos na lang mo no.
Ang galing mo no? Kinutos lang. Lah, kinawas pasa. Tama na siya ginaling aga. Isago lang sa datanan. Sa kuan, ingredients. May nito tag kamunggay, ay. Jamunggay. Para kuan. Di kay sa ulcer. Hugasin ang sakor eh. Init na nagsusunaman niya. Ah. Lagi ka Pero sa nga di pa man. Oo nga, ako sa kuan. kama daw pa mainit. Kay magkuan tay. Dari sa ba? Siya eh, gira nga mga Magbuak ta sa lubi kay Mahal pa ko na kong cellphone. natay kuan. Natay order lubi ron. Cheese ug lubi itong orderan mo no? So happy na alas 4. Sayo pa. Sarasa. Stress pa. Abot ba ka sa deadline? Alas 5 ba ni? So manatag ko sa lubi mga gano. Kana manok sudan daw eh. Buka ah. Puyat. Di gid lalim ang matag sayo. Ano? Kapoy ka? Sunod nga stepping mga ga-dry. Magdaob ka. Para magamit yung mga kinuhang kahoy. Daob ka do. Para mga ga. Di ko na. Sabuan na. Ang unang lunod. Kaya nagsiga ng daob dito ay. Pangad. Siga na king daob. Ay galing daob yo. Tala. Lunod na mga ga. Tara mga ga. Naluto ng pintos mga ga no. Ano siya, usa sa pinakalisod nga part ay. Pagputo sa luto kay init kayo. Init ma? Di kan gus kayo init gina. Ano siya kurma mga guys. Ato na yung kontak ko na tong kuano, nag-order, ato na siya i-deliver. So, karon mga gano, padung na ko deliver, mauwi ko banag-banag ko, di pa kita maklaro. So, ako sa i-deliver mga ga. Balik ko mga ga, kaya naibili na kong kuan, maskara. Face mask. Atong service ay. Buta-buta gamay dia Brad. Limar. Shout out si Mano. Salamat din sa pag-order. So karon mga ga, ata sa mong kuan, meeting place. Sa skina dakit. Bata eh. Kaya na Andres Brad. Salamat Brad. May buntag. So, batsin ako. Oh. Ari ko, batsin ako, Brad. Salamat, Brad. Nindot kay view mga gaw. Good morning, good morning sa inyo mga ga. Brad, Limar, pasensya kay Brad kay murag kasi araw nang gigay ko niya, nagdali ko ba. Ang sukli nimo, murag wa ka na sukli anong kuan na ni sa imong bayad. Kalimutan ako, Brad. Pasensya kayo. Basta makita tapon, ako uli. So, nauli na ko sa mga gano. So, inana siya ang pinabuhi diri sa mga tao, diri sa mga kadaghanan sa mga tao diri. Inana pinabuhi sayo kay mga mata. Ya, hasil hard yan nagbuntag. Digi siya ingon kuan. Video kapoy di siya, no? Pero ingon si mama, mindset is everything ra ko no. Kung imong una-una kapoy yon, kapoy mo una-una, kapoy siya, pero dili mo una-una kapoy, wala siya kapoy. Ano? Wala siya mga panginabuhi wa, dito baga. Mana ay kuno na pra di kapoy. Mana siya panginabuhi sa mga tao diri mga ano. Kada yung pagpamuhat og pintos diri. Nagkana siya mga kuan nahimo nga nindot daghan nagpa-graduate og college nga panginabuhi mga ga. Oh, gusto ko ana. So kuan ko. Kaon ko nya. Tuog ko ron taud-taud. Ako sa tong bulabugo ng mga boys dito ay magpapatong mata. Karon na ako sa mong tumayanan mga gano, mga tagkaon. Wala na may mga boys dire. Nauli ron sila. Sayang kay kita ka pa mulabog. So, kan. Tug sa taga-diot niya, basig napatay mabuhaton niya. So, ay mo gawa diha, kita-kita ta ninyo. Matuso ka jud mga ga. Yeah. So, bisa kung saan na tog bali-bali mga gano, di mo nakatog. So, bangon lang ko eh. Laos gigno. Saman. Email ta? Email ta. Duwa sa may email mga ga kay di ka tong bata. Sa sobra yan akong dali-dali ganiha mga gano kay nagtuo ko nga suklianan ng kwarta ni Brad. Sakto ra itong kwarta day klipat na ako. So, kan
Maoro to siya tanang karon adlaw no. Kaon tagbalik kay gutom ko. Huwag katog. Sakit ang o. Sakit ang og piyong-piyong huwag katog. Dada ko baton kani. Takong hatag ang Yuri de na inyo ni nakita pag last na kong vlog. So ako sa rin baton karon basi madanin ako sunod adlaw. Masabi ko ni lakaw na ko lakaw ato padong bugo. So karon dili lang sa takutob no. Tapuson lang ko ni karon. Kita tanyo sunod akong video mga ga, sunod akong vlog. Ayaw mo hawa, ayaw mo kuan, kapulan og tanaw. So, mao siyang tanan no. Don't forget to comment, like, and subscribe sa YouTube channel no. Ganoy TV. Anoy out. Bye-bye.